everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Murag doon lagi ko dukduk ko na ba? Ah. Bisulti dahil ko asa siya. Kaya ako rin mo kuha. Kung di ka gusto madukduk ko ng imong uwa ng martilyo. Sulti! Ilasa gidi mo eh. Oh, sige! Hilas na ko kung hilas. Asa lagi si Rona ron. Kaya ako na yung atuon. Si Angel na lang go'y mukuha niya, Han. Aron saan mahuman na nato atong gitrabaho ba? Kamay na lay kuwang Pwede rin magudig unya na lang. Sayo na ragid balibaran sa asawa sa... Pero Sige. Ikaw na kuha niya. okay. Asa man siya? Asa naman to si Ryan, uy? Pero, masyakit siya sa akong attire karon. Sa pawan lang yun ako og sayal og pulo kung duol-duol na lami sa bahay. Pero, while magbiyahe mi, tagpahon ako ang iyang mga mata sa akong legs ug sa akong cleavage. Sakay na. Uy! Naalagi ka? Okay ra ko, Angel. Naapa ko'y kipaabot. Dili mo ani imong gipaabot no. Ako yung pick up nimo. Ha? Sakay na dayon. Imong helmet oh. Asa mo dis, Ryan? Busy. Saan man ko no? Naslagi buhat nga project ni Irene. Project? Asa mga project? Unsa pa'y buhaton nga project sa usa ka magtiayon nga wa pay anak? Kaji sa tingali ka sa akong ipasabot oy. Ala. Hala, di na saan ma-drawing ang dagway ay. Unsa ka? Kuya, ano ba kagatayo? Gura, gatara! Mura magmapilog pageant sa sportswear edition. Pero wa magkadibao. Magtaksi na lang ko, oy. Di ko masakay ni mo. Mao na, wa gyud siya masakay sa akong motor kay magtaksi na lang gid kuno siya. Pero ganina, sa nanawag pa siya nimo, ingon siya nga wa siya masakyan. Nya, sa may ikasulti nimo anak pre. Pre. Oh, Kuan. pare bitaw ta. Ganin narating nga itong wa siya ay masakyan. Dili na siya makamahay kay gikuha na gud siya ni Angel. Bitaw. Oh, hala, pre. Pre, minaw pre. Hmm. Naibaw mo sa iyang sulod. Nga no? Unsa day iyang gisulop? Nag-short siya, pinakigol kayo. Unya, nag-crop top nga hakab kayong dugan. Oh. Ngiga, nangladok lagi ka, pre. Unsa ka daw? Murag lain man to yung gisulob ganina paglakaw niya. Nagpulo man to siya og nagsayal. Mo ba? Mm. Nag-ilis dito siya. Ug mo to iyang itsura nga, musakay unta sa imong bana, Irene. Malisyosa gud di mo eh, Angel. Malisyosa gyud ko. Di ko mo dinay ana. Ha? Ay, Allah. Nanang nagadaay. Wa palibak ko. May hapon ninyo. Hallelujah. Run. Sorry kay ha. May gitiwas mo gud ming trabaho ni Irene. Hallelujah. Sorry gud nga wati ko mak-pick up. Okay ra. Tabi na ninyo. Oh. Luya man. Pinasad. Pre. Magpasa din, pre. Pasabta yung mayo kay murag nang luot to. Unsa ka? Maura man lagi gyapon yung gisulob ganina sa iyang paglakaw. Ay, Dito. ani dali-dali itong ilis. Uy, kay... Wa man si Cousin Ryan. Ila may. Baya! Magawasan ako. Bida. Pangin ko sa gawas. Sige. Lagort. Ay. Irene, kabantay ka sa dagwa itong babayana. Gikapoy lang tingay to sa trabaho, uy. Hay, ang buti mo, oy.
Ambot ang dyan mo. O saman, inosente lang yun ka? Or nagpagoryo-goryo lang ka? Oh. Buka na imong mata, oy. Klaro na gid kayo masenyales, pero di gini mo i-acknowledge. Ayaw lang ko kog sulsuli, Angel. Gisulsulan ti ka? Hoy, rin pag sure, oy. Dili man ko ganahan maghuna-huna og dautan sa akong bana. Unless tingali nga, kung makita gyud ako actual nga may dautan gyud siyang gibuhat. So, baliwa ra gid nimo bisan naa na mga red flag. Lisod man sad god kung mamasangil ko. Hay, ambot lang gid nimo. Pero sige, tas-an pa gyud ako akong pasensya nimo ha. Na ako ipabuhat. Siya ro di gihapon ka makakita sa reaksyon na anang Rona. Ha? Unsa may pabuhat na ko, Angel? Paminaw ha. Oh. Klaro? Wa kay ko kadungog. Kang! Sige, akong usbon. Time pa be. Unsa ganito? Paraygi si Ryan. Ha? I-care siya ba? Kanang makakita gid si Rona. Dakoy, lainan man ko anang PDA kod. Na? Muna mangitaglain ibong pana kay nagtuon na siyang kuwang sa kaspagpati niya. Wa mo gud siya mangitaglain. Hilumoy, kadukduko na biya kusuni mo tinuod lang. Basta, kay buhatan na. Ipakita nga ni care ka sa imong bana. Init lagi. Wa mo andar ang aircon? Nihunong siya ganinahan. Pero nanawag na ko sa technician. Paningot lang ko na. Papayan lang ta ka. Sige, palihog. O nga nung ikaw may mupaypay, asawa ka? Ni-offer ganin ng tao. Imo mo daig tagaan og Malaysia eh. Be, ako'y paypay ni mo, be. Ngano? Asawa di ka? Mao na diha. O ha, nara. Dili ko ni mo asawa. Maong dili. Ako'y mo paypay ni mo, di ba? O kinasas ron na. Di sa ni mo asawa. Maong di sa ngayon nga mo paypay siya ni mo. Si Irene ray may katungod ug ang ngayon nga mo buhat, na. Ha? Ngano daig ako'y mo paypay sa akong kagalingon? Oh, sige! Paypay yourself! Kang inita! Naam no tayo electric fan. Mura mag-epek. Pag-inisan. Basta na ka na yung t-shirt. Papajoy umoy ning paypay. Lingkod lang, oh. Hubuon na nato imong t-shirt ha para Oh. matapuhan ako imong likod. Bitaw da, saan natuod sa kong likod? Mao gani. Naunsa ka diha, Angel? Oh, nasa mo ko? Niigam na gani ko kay medyo... Katol, gamay akong tutunlan da. Nga na, Dayron, ano sa'yo problema? Waoy. Aw, okay. Ako na lang, Irene. Ako ra good. Ayaw na nagluhagod. Tanawa o, basta nagid kay imong t-shirt. Huwag ang imo sang likod. Nabugnaw na kayo tungod singot, oh. Dire, dapit, dire. Apil. Okay. Nalagay ka siyang gitungtungod silos, ini. Yan ang sige magkagtanaw na ko. So, ay problema ni mo. Oh. Uy, ang sa ka Dayron na? Lain magkagtanawan ako, be. What's the matter? Oh, ang sa ko tinanawan ni mo? Palagot man ka. Toko lang. Ambot ninyo. Ay, lagert. Sa ato pa, ikaw na yung katudlo ni Erin. Kayo? Lingaw gig kay kano. Walang sobra pas lingaw. Pero kamao gid ka mo ati manugmana kay imo magitudluan. Nga unta, ikaw may tudluanan kay daga pa man ka. Ay, sus. Naramgunas mga salida ko. Di nalisod. Pero mahal gid kay ni Irene ang iyang bana no. Sumapa sa imo mga istorya nako. Ay, uy. Marabag, kung nagilaing gwapos kalibutan? Ikaw ka ha. Saan mo ko?
kung mahigugma na ka. Mausap tingali na mahitabo nimo no. Para nimo wala siya laing gwapo sa kalibutan. Aw, ambot lang ha. Tingali. Oh, tingali sab, dili. Wa pa mo kumahigugma. Di ba ko kasulti, ana? Kaswerte ka si mahigugmaon sa. Kaswerte ka ha. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.